Kana bitawng magsige kag pasakit sa imong isig ka tawo, magsige kag panginsulto sa imong isig ka tawo, magsige kag pandaot sa imong isig ka tawo. Ilabi nag imong igsuon imuhang daoton. Kay nagtuo ka nga ang kauwawan nga gidulot nimo sa imuhang igsuon dili ka pod maapektuhan, dili pod nimo kauwawan. Press ra mong apelyido. Ug nahibaw-an naman po mo sa tanan nga managsuon mo. Kung dili kung dili ka maapektuhan sa kauwawan sa imong igsuon nga imong gisigihang daotan sa mga tawo, ikaw ang may diferensya. Ikaw ang may diferensya, ikaw ang manhid. Siguro imuha na ng ugali imong ipasa sa imong igsuon. Pagka-igsuon gyud ninyo, tapos nakaako ka pagdaot sa imong igsuon, bisag kaluoy man lang nga gamay para sa imong igsuon, wala gi ka nakaramdam ni anak. Gidaotan nimo pag maayo mo igsuon tungod lang sa pang-personal nimong interes. Maunay tandaan. Kung kinsa ganito'y grabe kay makapanaot, mas labaw pa siyang daotonon. Kay siya man mismo ang gabuhat ni ana, di man na niya mabigkas kung dili na niya binuhatan. Basta kwarta ang pag-usapan, basta kwarta ang hisgutan, basta magpa-influence sa kwarta, wa kay maayong mabuhat sa imong isig ka tawo. Ilabi na sa imong igsuon, dili ka na makailag imong relatives, basta kwarta ang hisgutan. Kay nangano, wa naman mo mag-focus ang sa Ginoo. Ang inyong gisamba ang kwarta naman lang. Kay dili man gimo makabigkas og sakit nga sulti sa inyong isig ka tawo, labi na sa inyong igsuon. Kung tinuod nga na ay Ginoo inyong kasing-kasing. Kay ako, sa akong matasan, di na bali ako'y masakitan. Basta dili lang ko makapasakit o sulti sa uban. Except na kung mura na ko diring napiga, mura na ko diring na sobrang nasakal, dili na maagwanta, miulbo ng kaspa. Sa ako ang nagkaingon, ang pagrespeto nakadepende sa pakikitungo. Mano diha.